Anya laki din! Apaw, nagmaya-mutan na manok mo mayot. Nagtaraki mo tan. Siyempre, tata. At daya ti manok ko sa nataraki. No taraki takin manok, agraman lagi ti manok, no taraki mo. Ha? Kada kayo nga, tata. Ustamat na lagi ti manok yo. Diyo ko naan, alumakay damutan, gaputa lumakay mutan takin ko ka. Sika talaga. Sambit, no kasano ti kinalagay ko, isumot ti kinaubeng, dagiti manok ko. Ngam isumot ti kinataraki da. Dagitaman, tata. Anya laki din. Di Mike, oray siya kung ti lumakay. Basta agtalinaed, anapig sa dagiti manok ko. Ayusay! Sa di naman ang tinagkapuan? Papanak aya, ni bakit may... Sigurado ang naggapu ka manin, iday-ayan nila kay Pidreng apadam apalutero. At dayta ka man ako na akong bakit. Basta malado ka gawid. At tapo man naggapu ak idayan nila kay Pidreng. Unay ka na yung bakit. Kay, awan mo ti sabali apapanam. No saan nga iday-ayan nila kay apalutero. May samot akas lasaan nga pampanunot. Ay na, noaddawngat mo kanyak bakit. Siyaklaang mo ta. Saan mo kumamag nga iraman ti sa bala tao? Mawatan bakit? Anya, ha? Talaga nga isakit mo pa yung padam aman nugalan niya. Ay, sika talaga. Tila pagdudukutam, ako na akon. Mabisi na ka. Mangisagala ka man kititi ka net. Awan bibiyang ko, numabisin ka. Ingka mangan igay ayan nila kay Pidreng no isaw. Makaparurog. Apay mare, kasla nangag ko nga nagapa kayo kinilakay mo idirabi eh. Ha? Ay na, nangagmugayam kumare. Nagpigsa ngamin ti sao. Marurudak man, kanayon ngamin amaladaw nga agawid. Ha? Tunggal malpas ti trabaho na, dumagas pa'y iyay-ayan nila kay Pidreng. May papanlatta iti manmanok dagiti pagsarsaritaan da. Anya? Sakit inton sumangpat. Ibaga na ang mabisen. Isu ako nak ang mapanlatan mangan ijay ayan nila kay Pidreng. Total, kat isu pa'y matisakit na. Ay una yun ti asawam mare. Narigat na nga ikatantikas di abisyo na akinapalutero na. Ay, husto ka, kumare. Kurang laangan kat dagiti manok na ti kaidaan na. Ha? Awan oras na kadagiti pinutot na. Ngam no manok, ala, uray managmalmalam. Ayos laang kan kuana. Oh, apay kasta tila ngayon, nana. Kasla kayo nabambanog. Kasla kayo madandanagan. Ay, dayjay man ngamin adarwain. Apay ti anak yun, nana. Kahit na panijay palutan na. Imay dagiti pulais. Imbag lakit dahin ta nakataray adagaws. Anya, ibagbagak to mga min kankwana. Aliklikan na ti ipapan na ijay palutan. Ngam nagtangkan ti ulo na. Anya ngay ita. Gistayan na natilayo. Una yun aya, na imbaglakit din tada trabaho ni Mayot ita. No saan, nalabit nga oray ti asawa, ang mga nunatiliw pa'y kit din. Ay, saan nga umdas jay balor ti manok da, no bilang matilaw, kat maikulong da. Day tangarod na ngam nagtangkan mat ngarod ti ulo da. Iso asika, Mayo. Pangaasim man,
Tasardengam kumamatan day tapan nakisugsugal mo ijay palutan. Ha? Pangaasem ta saan mo kuman nga urayon ang matiliw ka. Apay, adda pagmultam no bilang laang Si kakid di mo bakit? Gapula ang itinadamag mo ang istayan na tiliw da Darwin iti pulis. Oras siyak matang ka iraman mo. Kasano asaan ka nga iraman? Kat palutero ka matlaang. Napatpatag pa yan tibiyag dagiti manok mo ngam tibiyag mo. Kastala tibiyag bakit? Anya laki di na ya. Mala, no di na kayat adenggan, makaamo ka itibiyag mo. Kasano ngay mayot? Kumusta dagiti manok mo? As usual, tata. Naggugwa pa o ka nagtataraki dalatakas kanyak. Nakayado kas tabarok. Iso na lang ta. Maiparit mo timapan ijay palutan ita. Gapu idi na minsan nga imayan dagiti pulis. Patsyam lagi ya pulis, tata. Awan lat amok. Ha? Basta siya, ad-adda pa nga itrin ko dagiti manok ko. Saan man ang nagita a pulis ti makalapad kanyak? Anya? Ay, nagtureg kan mayot. Aywan, tata. Amuyo matan asipod pa eh. Katawan kabutang ko. Anya lagi, di na yan. Ay na pare, sardengamon day ta kanayon mo apa nagpalpalaw. Nadamag mo ka day, ngayon may dagi pulis, idi na minsan ngal daw. Anya lagi din pare. Nadamag ko Ngam isukid din di pagbut-but ngak dagi dya pulis. No way! Anya? Iti ka man, sandak amatiliw dagi dya pare. Nalalaing dakit ngam siya ako. Ha! Jakmat itulok Si kakid di man. Talaga saan mo ang may katikin naman nugal mo pare? Ay nasaan pare. Amumutan apan nakapalot ti biyang ko. Matayak lakit din maisardeng ko kunak manang pare. Anya? Talaga asaan ka ang mabagbagaan na niya? Anya manan aya? Imparit dalang aruden ti pan nakipalot iti manok. Ngam si ka, awan lata, awan at talaga ti bubut ngam. Apay kumamabuti nga ngay bakit? Dagiti pulis ti rumbang amabutan kanyak. Saan aya? Anya? No ti panagkunada kat mapasardeng dati palutero kas kanyak. Nagbidot naman. Amangan no isuda kit ti mapasardeng may iti trabaho da. Anya? Ay no, nagtuso ka talaga lalaki. Ibagbangak lang ti budno bakit? Anya lahit din aya. Amunoan niya ti aramida kinilakay ko, kumare. Ha? Kaapay? Kanayon kami nga agap-apa iti bisyo na Anya? Kanayon ko abagaan. Ngumpulos asaan amangipangan. Ti amu na lata ti ikalintagan na ti jaski. Ala bayam lata mare. No siguro matiliw iti maminsan, ay agnakam siguro. Ha? Bayam lata nga aramida na ti amuna. Kastamot lang naman nila kay ko idikat. Sala nagnakam, idi natilew. Ay, apay, urayan na pa'y nga tama pasamak dayta, sagnakam. Katuan, anya ngay nga rod. Saan nga agnakam ti may sa atao, no saan pa'y anakaraman iti kulungan ba? Din no nakalutukan iti pangaldawan tayo, lakay. Kwa, pasensya ako man bakit. Sa anak nakaluto. Busy ak namin itay. Anyat inaramid mo aya? Pasensya kang bakit. Inasikaso kami dagiti manok ko. Diyak matin na si putang ti oras. Pangal daw magaya man. Anya? Ha? Ay unay kat daytan nga ugalim? Napatpatag at
talaga dagiti manok mo nga asikaswam, ngem dagiti kanon ti anak mo, salbag kakit day. Ha? Inton ko, partsek lang arug amin dagiti manok mo, ay makaparurod man. Ay na, dayta ti Dimor aramidon bakit? Ha? Partyam amin atarakin ni tatang apato kas kada pusa kanaso. Saan lang kiti manok ko, please? Anya? Kanayon kumit abagaan ti asawa. Awan lata. Bayam tagnakam to no masampulan. No agnakampay ngem no saanen makaamumutan Tauray siya, manumitin na dara sa binagbagaak. Ngam ipapilit na mulat ti amuna. Un nga ro iso lang ti kanayon mi apagapaan. O na yan ni Mayot Ay na, ison ti sakit na. Nga iti kaano man, kat saanen maikat. Pudno asaan nga umin-inom iti arak. Saan nga agsigsigarilyaw, kan saan nga agmumuma. Ngam nalabas ma, ti kinapalutero na. Ala, bayamon kumaray. Agnakam tulat ta. Apay, intulok mo manan anapan nila kay mo ijay palutan. Uray paritak nana, mapanlata. Baybay aklata. Ngamen, noong ta, kan parita, isulaang ti pagapapaan mi. Ay, una yan. Ay na, bagam ti asawam. Nadamag ko nga main akanayon gayam nga umay dagiti pulis nga agliklikaw. Ha? Kanamom kaday. Saan da kano anak ka uniform? Iso asaan amadlaw no pulis daw no saan? Bayan nyo latanana na umaakmetan amang bagbagakin ni Mayot. Ngamen, awan met apulos ti denggen na. No adday baga, pasig met abaribar ti sungbat na. Anya, iso ama kaamumatan iti biyag na. No matilew, gonggunana. Ay na, nagganas sa talaga tata. Nagganas ti mga bakyaw. Kung naktumag kahit. Basta lagi din nataragi di manok, masigurado ti panangabak. Kahit balatuan na nga rudan amayot. Mano ayat ti ketyo abalato tata. Ha? Ay, nagkarit ay kay, uray 5,000 ano isaw. Nagbasitan. Anya? Ha? Kung kuna lang tata. Dahil rumit. Oh. Adoy, ti 3,000 abalatok kada kayo tata. Ay na. Ay! Agyaman ako na manok. Sana balay. Tanumangabak tumat ti manok ko. Balatuang kamay. Oh, awan anyaman na tata. Anyan laki din na ya. Dinak man kasarsarita si ka, Mayot. Ha? Apay malalaya akasta ka bakal. Awan mo tamok abasol ko Una yun ay Anya? Nangabakak nga rot iti palot. Iso ka naragsakak. Namsikamot. Kasta ka mo. Ay katagragsak ka kadilata. Awan mo't mangiparparit ka. Ay nako. Una yun ay atikas kang asawa. San ka supportive iti asawam. Anyat kayat mo asawan, suportaran ka, iti kanayon mo apan nakipalpalot. Kasta ka di, ha? Ay, no kasta ti kayat mo nga asawa, engkan mang sapol iti sabalay, salbag ka. Intuno ng sabulak, agbabawi ka lakarot. Iti ka ano man, sa anak ngagbabaway, no bilang lang. Ti pagbababawyak ita, nakaasawak iti palutero akasken ka, awan sir-sirbay. Anya? Ha? Di ta ka malangan?
Saan ka manan makipalot? Kanya pa bakit tas makita mo't nga imot ko daytoy kagwapwan a manok ko. Di mapaanak. Anya? Ay na, talaga asaan ka na malapdan? Bakit nangabaka kidi na minsan nga daw. Nagdakkel agad at dayjay. Iso nga ita. Kaya't kumanmanan a dublyan ti pangabak ko. Amangan no ag triple pa. Ha? Ay katala, ingkan. Saan lang adoble, wano triple, no di kat ako pam amin, akwarta dagiti kapinustam ijay palutan. Ay, nagganas nga no kasta bakit? Anya? Hala, inangarutan bakit? Woo! Love you, bakit? Ay ga! Naglayng at talaga ti manok mo, mayaw! Panyalaki din na tata. Hindi na bago sa akin yan. Ala, pusasan nyo na. Dagito'y adwa, ti pasimuno nyo apalutan. Mabilang. Sino kaya? Tapno, pusasan ta kami. Awalan niya doon pa yasaw. Maygang! Mabit lang, apa yan? Sa kayo, ti kanayon may asam sa bolet. Ay, susama. Sinyo kayo matlangan. Anya, mabit lang, sir. Please, sir. Umay kayo, hindi tayo presento kag sa salita. Ay, nagadumanan alalabaan. Naurnong manan dagiti murang. Mare! Mare! Oh, apay, kumaray, kas na madandanagan tilangam. Apay, di mo ka di pa'y amo na tiliw nila kay mo? Tiniliw dagiti pulis. Duwadaki nila kay Pedring. Anya? Wan kumare. Ay na, ingkan sa runon ida ijay ili. Inala ti pulis ida. Anya? Mala, wan maray, isardeng ko ti panaglaba. Papanakon. Ay, kasano tapayitan? Nakakulong tamit kain. Huwag nga ro tata. Matanagan akong garagiti manok ko. Anya? Talaga adagiti latta manok mo, ti pampanunutan. At adda talaga rutan dito kulungan. Ay, po. Naimbagpagan ka. Tadda ni bakit mo tumulong kin ka. Ngumsyak na eh. Tata, di ka matanagan. Siyak ti makam mo ka ni. Makarwartan tumot lang dito eh. Maitid talaang timul tata. Ay, sapay lang kung mga runukas na barok. Ay, di kaya tagbayag dito. Bakit? Naimbagtemay ka. Pangasim tatulungan ako ma. No makarwarak mo lang. Talaga maikaso kami. Sigun iti pulis. Ngam, saan kayo atulungan? Ha? Imayak lang, tapno may kayo katawaan. Ha? Dayto, iti maganab yu, iti kanayon nyo apan nakipalpalot. Oh, anyang ita? Dayto, iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam, anya ti kanayon mo mat nga isungbat. Nalalaing kat dagiti pulisan ngam siya. Oh, dayta, ti kanayon mo nga isungbat. Ala, ipakat mo ita, ti kinalaing mo asumungbat kanya. Bakit? Kung kunak lang mo dahi chay. Unay ka na ya. Maasi ka kumamag ka na kami. Tulungan na kami. Tapno, makarumor kami dito eh. Taropam. Yeah. Ayabam, dagiti gagayim mo, akanayon mo akadwa, amapan ijay palutan. Taiso, ti tumulong kada kayo, tapno makaruwar kayo dito. Tano siya, ayawan bibiyang ko kada kayo. Di oray man dito'y kayo ngagnanayon. Anya? Oh, sika magayang pare Romeo. Naimbag din tayo may ka dito'y presinto. Wan pare, imayak, tanadamag ko nga may, tinapasamak iti kalman.
Apag iso mga daimay ko ginatang dito ilay. Iso nalagip ka o asarong karang kayo. Ay, yaman na pare. Naimbag ka pa, nalagip na kami. Ngamdag iti kanayin ko abalatuhan, tunggal mga bakak. Pulos nga wantimay. Ha? Pare, pangasiman. Maasik ako makata kami. Awan timayat at tumulong ka na kami. Aging kaasaan kami ama itid timulta. Dito'y kami lata pare. Ay katanya kay ngarot paray. Kanayon ka mo ta palagi pa ni day. Ngam naturay ka mo ngamin paray. Ah? Isong enjoy kayo dito ya. Pare, isa kagi di mo. Kitwan may paray. Di kay pay kaya. Tasaan kayo ngagrigat. Libre ti kaninyaw. Kaya nadapay food server. Naggana sa biyag. Kanya lagi din paray. Pare, una lagi din umay ka tapno tulungan na kami. Sa magayam. Imay ka lang ang mga insulto. Salbagi day. Umpay na saya amay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.